Walo ka balay sa barangay sa Patera, Cebu City ang natumpagan og firewall o paril nga hangtod karon wa pagyod mahawani. Busa mga residente nangamuyo sa mahingtungdan nga maaksyonan na ang ilang problema nga dakong hulga sa ilang kinabuhi. Ano yung report? Naluwas man ang kinabuhi sa kabangi sa Bagyong Odette apan naglatay usab sa lugas lanot ang kinabuhi sa mga tao nagpuyo sa sitio Bayabas, barangay Zapatera. Dili mo minus 8 kabalay ang natumpagan sa paril o firewall sa usa ka pribadong establishmento. Kinato nakita mo ni siyang salin sa Bagyong Odette. Human gigusbat ang mga Pinoy-anan dinhi. Gani diri sa ako ang luyo karon, luyo ning balaya, laing mga balay ang nadatugan sa paril nga nahugno human mikuso-kuso ang katalagman. Kung tanahon ang mga nalukot ra nga sin ug napulbos nga hollow blocks ang nakita apan mga balay di ay kini nga nangalusno human madat-ugi og paril. Gani duha ka bata kuno ang deryot makalas niadtong pagkahugno may nalang kay nabunot og naluwas. Mag-ana na ko na tagak ka naman ako lang gialsa dayot akong gira akong bata. Kay lisod man kay tanan og wa mo mi kay bawo na maon itong itabuan na matagak din paril. Tingwa sa mga apektadong residente nga maaksyonan sa labing daling panahon ang ilang sitwasyon. Miduol na sila sa barangay apan wa man kunoy aksyon. Samtang na-report usab nila sa Ubo ang ilang sitwasyon. Gipanguyawan ang mga apektadong residente sa mga balay nga wa malusno apan nagpabilin pa sa atop ang mga nahulpa nga firewall ug posibleng matiwasan sila. Gusto nilang magsugat sa bagong tuig nga luwas. Ang barangay hall wala jud sila mo aksyon nga ilang butang atoon nila ang tagiya nga kuanan nagsumon nya kami sige balik-balik nila wa sila aksyon. Samtang buot sila makigistorya sa tagiya sa firewall apan wa kuno sila atubanga. At ang aksyon sa Cebu City Hall nining maong problema. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.